Hindi na ta. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ba't hindi panain ang kanyang damdamin at nang ako ay mapansin? So, what's up guys? Welcome back to my channel. This is D. James No. So, before tayo mag-start sa atong bagong video, please hit the subscribe button. Click the notification bell para updated mo. So, we're here at Hideout! Hideout. We're here at Hideout Surigao. So, sa katong naghulat sa among video with my, you know na. Diyan na yung video naghulat, no? So, naka-move on na siya sa kuhan. Unsa? Ito na hitabo good. Tabo James yaman. Itong last week good sa yung lula. Aw. Okay. So, guys, paila-ila na ako, no? Dayan. Ano may reaction, oy? Okay, give powers. Igunsa mo ko nimo. Igunsa mo ko nimo. Igunsa mo ko nimo. Si Dayan, classmate daw siya. Classmate daw siya, high school, first year to fourth year. Then nagkailami sa Sakristan. Di ba, kitaga ako yung Skyflakes. Dum-dum pa. Kagigutom lagi ko no, kaya walay baon. Okay guys, so I'm proud to... Proud? Dayan is my ex. Dayan is my ex. My ex. What? High school, pila na ka man. Gara-gara na to sa una guys. Yes, kaya papila bitaw na mga walay kuan buot nga gugma, char lang. So, Pero nasakitan di mo ko sa una. saba? Gibaylo ra pugod sa lain. Char lang. Uy, wala yung pupunta na. Okay, no. So, ang video na to ron kay she will ask me question, then try na ako tubag. Okay, ready na kasi mga pangutana. Oh, of course. Sure. Sige na. Ready na oy. Okay, question number 1. So, kulban ako gamay no kay nag-send siya una og mga question na ako, then Ako gyapon question sa imo. hot seat. Ano yung question sa imo? Okay, I'm ready. Yawan. Unsa mga jud sa una niya? Unsa magisa mo na dyan? Pero ko pa move on ba? Dili ba kay Dili ba kay Liba kay? Nagigma ba ka na ako na? Char lang. What? Uy, dyan sa katakatawa niya. Pero ako kabat ni oy. Dito padul sa mic. Nagigma ba ka na ako sa una, James? Or char lang? Kubago na oy. Kawayo ko wala. Uy, promise, ay gugmawa ni oy. Di ba na yung kagunita ni mo kamot na? Kilig ka sa una. Kawayo ko di sa Angel mo na. Kalun na to sa una. Di ba kaya takabaya ito manghilamot? Pinaan-anak po sa What? So guys, nagkauyab mi November. Ito pa sa O November 1. Kalag-kalag. Dili, birthday to ni Jai Jai. Kabigaon dito na mo. October 1 po siguro pa din JJ. Ay, October 1. So nag-mansa rin November 1. Pigipaningot na ko, no? Okay, hindi na ako kaya mga pangutana. Kumana? Kumana to? Wala ka nag-char sa una. Uy, ha. Sige. So, bago na sa next video na. Di ba yung mag-explain ko? Okay. Kini. Kasi kita nga jogo sa una, James. Uy, seryoso naman yun. Buang mo ni. Uy, grabe ng singot, oh. Ngayon na. Imo cut na nimo. Okay. Kay samtang uya pa ta, tatong uya pa na nimo skill. Uy, gano'n yun. Yawa. Sige, wala ka na to.
Sa MG Rakan. Really, Grace? Minis bangan. Ay, Grace, ay. Oo, di ba? Hi, Tel, sorry. Di ba daw yung subscriber, no? Oh, yeah, tinas sa... Riyan pa na itaat, no? Oo, uy. Yeah. Yun yan, magwaya mo sa ato nag-flex. Di ba? Buti, maguti, klaro. O, ito yung klaro. As nga nang na-dare pa man mo maging balik sa una. College ko. Pangutan na, ma-first. Dinal, ngutana mo ka, hindi ngutana. Ang mo dong ano? Char-char na gazet ka, Jim. Nili, oy. Kitaon ba daig? Hinatagan ba daig cake ug waya? Oo, di ba? Ang sa makang hatag mo. Kadto namang kuan. Di nga ta. Stop na. Kaya ko iyo kayo mga pangutan na. Nagpaningot ako. Mo tissue. Sige na. Kaya. Yan nung sa katong nagkakita, yan maka nakaako og kiss aho. Di ba mata? Nagduha-duha pa ka og hawid ka din kag mo. Guys, so, third year. Idag na ako. Ilan ba ito idad? 11 ko first year. 11 pa dahil. Oo, 12 then 13. Guys, 13 years old. Adili, 14 years old. Mukis na. Di ba, kubig kauagot sa... Uy, college, uy. Uy, alam na. College, uyab ta. Uy, sa phone, nakan man to. Ito, klaro. Phone dito. Assuming ako. Nagabi ni. Bitaw, no, 14 years old, murag, Photobra Holding Hands. Lahi naman sa ato generation sa una, kaya murag di mag-yun nga pag-uyab. Dili sa budget ingon holding hands kay pina Mondra. Manlike na kauyab minikuan, nga hinatod daw. Oh, tag-drawingan pag niya kuan. Pag sketch bitaw ang naong sa ba. Pero kabayuman ka. Gusto pag chika sa ba. Mo grabe ka kuan. Mahilaw gud ko ato. Kana bitaw mga classmate mo nga mo Mangutan na. dili ka nang mo. Kami mo something nga nang boo nga bitaw tungod kay. Ay, mo, ginganaan nila. Ila ko gikuan. Ah, patay mali siya, makasawon na. Tungod kay grabe niya kamugmaan sa iyang bag-o. Feeling sab. Tinuod ba sa budget? Mo ba? Tapos mo-bless sa mama sa girl. Uy, promise, no. Iyaw ni istorya. Man. Pesta sa amo. Naisilingan nila ni Atos Bayay. Rot! Naman ko rin mong bata uyab ni Kuam. Nangita ang mama kay buutan lagi ko rin mong bata. Tapos mamuwi mo gigi. Anak nga nakauyab atong abilido. Na ako nanghugas ko kay Vesta katawan ako. Yan si mama, papasig ka ni. Iya, double blade naman aron. Tingnan ka. Ito, James na. Ano? Ngayon, Double blade. ambot. Ano sa nagsugod? Kuha. College ka, di ba curious ka? Mga second year college, dito na. Actually, high school na, ana. Ay. Pero, bata pa mga kadiing ni mga kuhan. So, nakaduha anay ko, aduher ko, kabir na siya. Pwede, Pero uy, grabe no. dili awkward sa akong duha. Yeah, friend. Na siya problema, isulti niya sa ako. Na ko'y problema dito, isulti sa iya. Kaya marag di po ko ready i-share sa iya. Da, kauisa. Di mo feeling na di siya open, ani nga Kusabot butang. na magugkuk, pati ganyan si Jumer, sige ganyan mig... Di mo kayo una-una, ex-good Share. nimo. Tapos pag isulti na sa imo, mahanday, Hindi mo okay na sa James. I think, kani mong babae kay believe ko. Buta sa gano'n ko nga pagka-ex. Bisag gibuang na. Sa una na to. Magpakabuang. Sa una na to. Kumusta ako na? Siya ka to mga classmate nung nagkauyab na. Oh. Tapos magsala si kasahaw-saw na James na naman. Oo. Kaya ba yung uban ka sa mga laki? Ang mga kapihilas na ako paliyog lang. Mga laki, kita mo mga laki ang uban. Di ba? Siling pan.
Dili na tato, di ba siling pan. Tapos magtapok, tapos tunga. Tapos mga nana mo. Gusto pa rin siya mo doon tao. Gusto pa rin siya mo doon tao. Si Ayan na Uy, ugod. Pero, na, kabayo mo ko sa imo nga. Ang murag dili mong gidjog ka mo doon sa ho. Isa mo kang tapan. Si Ayan na may tinananaan sa una. Daghan. Uy, ako'y close nga laki. Dili na ako close ang mga kuan. Awkward no, anong hindi ko ganaan mapansin sa ida. Di ba, dire ko na ingkuranan, tapos ikaw nagsunod. Third year ta. Ako na ingkuranan, tapos ikaw nagsunod. Tapos, ang sa likod, Kita man. Ayo. Sabi na magpabilib ka kaya imong uyab sa kilid. Pero mas uwaw nga wala dyan assignment. pero guys, medyo lamang nagugma si James sa sauna. Sudsab. Adya sir nga. What? Nagwapo siya. So, gwapo mo po sa James ron. Ha? No eh. Ang gwapo nga nung biyaan man, Charlang. Pero try na utro mo kuhan, bitaw ko kuhan, pero maulaw ko. Da? Nanguyabag ka. Pero, hindi ay. Tingnan na kay dawaton. Pindi ay. Yung nga nang di panguyaban mo ko yung sauna. Mbut ni mo kay ikaw, may papansin ako na. Sa No, I know nga, kabayo ko nga. Makoy mo guni mo, maramdaman man mo nga kung ang bahay na feeling sa imo. Unja. Unja. Uya. Sa kada, maminawa, sa kadagang sa Kristan nga laki. Ngano ako gitagaan ni Skyflix. Tapad man ta. Oh, layo ba? Unja mo nang luspad namang. Isam. Nang luspad namang kato Ano, James. elementary ta nagkakilaya, tapos first year, second year, third year. This year pa third year. Pero ang sakit ko sa una nga. Inaog ko sa hagdanan, nigawas ko sa room. Pagawas na ako na asi ang baiyog si Jack. Kapiling na sa una, no? Feeling lagi murag ang kagwapo ba? Pagapuha. Pero no, kinig yun, ilugan yun sa mga gwapo sa amo. Diba? Insa man. Layo yung beauty ani eh. Ayun, thank you. Ayun. Sige na. Hi guys, thank you for watching. I am Diane, the ex of James. Ex of James. Kasi glow di mo? Sorry. Ex of James. Dili. Out of the eye. I'm Diane. The ex of James. Ano the James? And I'm James, ex of Diane. So guys, thank you for watching. I hope you enjoyed this video, no, sa katong mga subscriber na mo naghulat aba sa kaninga video. Nananag yun. And please follow me on my Instagram, jcranupoldo, Twitter account at yanonglumad03, at our Facebook page, mga bigaon. So I hope support mo, no, sa 190 subscribers. Thank you so much. And I hope you enjoyed this video. So bye-bye. Dahil.